Hello. Di aday si Pilmar. Ang uto di ni Pilmar. Nibisita na ako kay gilantan ko. Naglain akong pamilya. Pagkita imong smile bilang gabi. Daghan kay ganahan na ng imong smile lang gabi. Mura kuno kasi Pilmar lang. Mukis kong ilok kay para ma-inspired siya. Asa pagkuan? Bye-bye. Kay magtiwas sa ami. Bye-bye na ming